Shoutout ko sa tao nga nag-angkong Kristohanon pero namaligya og mga butang o property sa gobyerno sa Pilipinas sa masayuta. Igsoon ang imuhang gihimo dili gid maayo, no? Kamong nagapamaligya og mga yuta nga dili inyuha, nangangkon mog mga yuta nga dili inyuha. Ang tanan nga inyong gihimo, ang tanan nga inyong gibuhat, ang tanan nga dautan nga inyong gihimo atubangan sa Ginoo, usa siya sa sala nga inyong gihimo karon, dalangkob siya sa napulo ka sugo nga ayaw panghilabot sa mga butang nga dili imuha. I will tell you, naka-record tanan sa tubangan sa Ginoo ang imuhang gihimo nga dili maayo. You will regret it. Basulan na nimo sa panahon sa katapusan nga mga adlaw. Kung dili ka mo hinulsol, dili ka mo balik diya sa presensya sa Ginoo, dili ka maghinulsol, dili ka mo muundang sa imong gibuhat. Timan ini ang akong gisulti ug ako ning ipamulong sa pangalan sa akong Ginoong Hesus. Nga ang tanan nga imong pagabuhat nga gihimo ug imong ginabuhat pagpanglingla, pagpanlimbong sa mga tao, mubalik na sa imo pila ka pilo, gatusan ka pilo, ug basulan nimo ang dautan nga imong gihimo sa tubangan sa Ginoo. Dili maayo ang imong gihimo. Kristohanon ka, nag-angkon kag Kristohanon, pero nang hilabot kas butang, namaligya kag butang property nga dili imuha. Hunungan na sa dili pa moabot ang tunglo sa Ginoo sa imong kinabuhi, ang silot sa tunglo nga imong gihimo. Hunungan na igsoon kay di wa malipay ang Ginoo niana.